Padayong giimbestigahan sa mga otoridad ang nahitabong sunog sa Purok 11A-A, Barangay Katanggawan, Jensan, alas 9:35 sa gabi ining ni aging Pebrero 13, kung diin naugdaw sa sunog ang unong kapanimalay apil ang mga sakinan. Sumala ni Angela Salvia nga samtang gapangandam sila og handa alang sa selebrasyon sa adlaw na tawhan sa iyang apo, sa dihang nakadungog sila og makusog nga buto sa likod sa ilang panimalay. Dali nga nagdinaganay ang ilang kabanay ug nakita na lang ang paspas nga paglamoy sa kalayo. Tungod dikit-dikit og gama sa light materials ang mga panimalay, unom kabalay ang anaa sa sulod sa compound sa pamilya Salvia ang naugdaw sa sunog apil ang tindahan ug usa ka behikulo. Gideklara og fire out sa BFB Jensan alas 10:00 sa gabi. Hinuon ulay natala nga casualty sa insidente. Gumikan ulay nasalbar ang mga apektadong pamilya, nagpaabot na og assistance ang barangay. Sa pagkakaron, nagpadayon sa pagsuta ang kabomberohan sa hinungdan sa sunog. Mga katropa, food supplement against viruses and bacteria, MAG Premium D3 Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Cherish Leghid, XFM News.